empty phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Hey, assistant. Nga no, Duki? Pwede na tingalin ni mo, mada, ang akong binuhat ka tsa para ilang matilawan? Sure. Kadit, ha? Gamay lang. Tibok! Uy! Ano ba na, uy? Ano maningan ka? Tibok! Tibok! Ano sa ba siya? Doon ko, be. O sa'yo, problema pa, Ing. Ayaw ka bala ka! Di ko magdugay. Nianhilang ko para magpasalamat! Kuya, wag ko ni mo mudag. Pasalamat, pinasing ka man. O gano'n nagpasalamat masag kuno ka? Tungod sa mong paghatag! Ha? Paghatag na kong first aid, imok! Ug sa pagdanin yun ako sa ospital! Mapahitan mataan ka laki. Kalain, basta ni mo magpasalamat, uy. Mura mag may kasuko. Mura mag napugos lang. Kay napugos ng bitaw ko! Nagpasalamat ako tungod sa iyong gibuhat ako. Pero naglagot ko ninyo! Ha? Kamo'y hinungdan nga na high blood ko! Kamo! Nahibla na sad ka? Kalma lang ko, no? Tanong. Oo, nahibla na sad ka. Ay, kalma lang. Kalma lang. Ing. Ako, iyang dunggan. Inhale. Paminawa ko. Inhale. Na. Exhale. Inhale ug balik. Exhale ug balik. Kaya, sir. Kumusta pamati? Okay na, imok. Okay na. Inhale. Basta na. Okay na magkaka. Di po pa iksilon. Wala. Dino ang... Basta okay na ka. Okay na ko, imok. Very good. Sa sunod, ayaw pa na si mong gibati. Okay, Dok. Sige, paing ha. Pwede na ka mo pauli o mo relax. Pauli na. Ilan ko ito na. Amping paing! Hi, si Paing. Unsa? May pawa na lagi kumuad to, lagi. Ay, kitsa ba siya nagsugo ni mo nga mo ato para magpasalamat? Wa. Peswa kay mabasol gawa sa imong kaugalingon, Paing. Maubitaw nga galagot og bayo, ma. Kay wa ko'y mabasol gawa sa akong kaugalingon. Oo, tanawa ng naong ni mo. Namuha ka na sad. Musaka na sa gani na imong dugo ron, kalaki ka lang yun. Ay, pastilan. O kana. Sakto na imong gibuhat. Ginhawa og lawom. Kana, mayo nag imong gibuhat, Paing. Maubitaw na gisulti ni Imok. Inhale, exhale. Gisulti ni imok? Di na ta maghisgot niya, ma. Di na ta maghisgot niya. Tanawa, radyo ka. Sige, di na ta maghisgot, oy. Ayo. Uy. Nganong ni ama na siya? Payo, nang Isabel. Paing. Yuhu! Okay. Unsay toyo? Kining, nang, doon na lang ko ilaing itudlo ni Paing nang. Kung paminaw niya, musaka ang iyang dugo. Unsaon man? Pagkanauga lang. Ay maunay iyang giingon, Paing. Kumuon lang kunog hugot ang kamot, nya 5 minutes nga pagkumo. Unya bukharon ikahuman. Dayon, balik na pod og kumo og hugot. Unya bukharon na pod. Ipuli-puli lang kuno ang wag tuo nga kamot. Manaingon niya? Mao lagi nagiingon niya. Sa balik-balikon man ta. Di ko mutuo, anak, ma. Ha? Di ko mutuo, anak niya! Dili! Gamay na lang yun. Hapit na mahuman ang 5 minutes. Hindi human ining kamuta. Ang pikas na sad. 5 minutes na. Bukaro na nako. Pikas kamot na sad.
Doon naman di ko'y nalimtan pagpangutana ni Paing. O, uy, nagunsa man na siya. O, iyang gikumo paghugot ang iyang kamot. Uy, iya na sang gibukad. Uy, ug ang pikas kamot na sa diyang Ipuli-puli lang niya ang waog tuong kamot nang. time para good. Iyang gisunod ang gisulti ni Imok. Ah, wa man kay klaro, Paeng! Ma? Ma? Abi ba na kog dili ka mo tuo ni Imok? Abi ba na kog dili ka mo sunod sa iyang gisulti? Ah, abi sa bitaw na ako. Oo. Pero, suway-suway rin guning ako, ma. Ako lang gisuwayan, unsa ka tinuod iyang gisulti. Kung epektibo ba yun? Ha? Mao ba? Onya? Epektibo man di ay. Di man ito ninyo nga akong gitudlo nga hand exercises ha. Kung inyo ning mabuhat kadadlaw plus sa mga herbal nga ako nang gitudlo ninyo, akong ipaniguro nga maminus-minusan gyud ang inyo unyang pag-adtos doktor. Kina ko problema Dok Imok. Doon na kayo mahimo ini. Tama, madapanig hand exercise o herbal. Unsa may mong problema? Kina akong nao nga nangunot na ba? Bibi ko na be, tanaw ta sa imong naong. Kinikot. Tangtangan ng kumuot nga papel nga imong gitabon para nga makita nako imong naong. Wa mo ko magtabol og papel, Dok. Mao ni kong naong. Ha? Uy. Ano man, Dok Imok? Wa kay mahimo ni akong naong. Doon na, Ikakadyo sa, magkuha ko plansa. Okay, sanay mong gitudo sa mga tao nga hand exercises da, Imok. Maka-relax ka. Kay sila naman lang. Di naman kinahanglan nga mag-apong kagyud kadausan nila. Malagi, nalipay bitaw ko nga nakadiskubre ko, ana. Di masana nakatunan nimo. Sa internet, ragod. Mau ba? Uy, tudluin na lang sila. Asa na nga website makita. Ako na bitaw silang gipahibaw, ana. Ako na nagibuhat. Di man maminaw. Mas gusto man gid nila nga ako mismo ang mutudlo nila. Mau ba? Aw hinuon, mas advantage nimo kay dili mahunong ang imong kita. Kay every time mo ani sila, muhatag man gid sila nimo bisan dili ka mangayo. Mulang, kinigid hinoong dagana, kung magpadayon ni, makabuhi na gid kong pamilya. Magminyo na ka, Imok? Mangasawa na ka nako? Ha? Kalain. Kuyuan magkuko siya pangutana, gol. Allergic jud kayo ka, oy? Dok, Imok. Oh. Nga naman ka? Gisikaran ko sa kunta tayo, Dok. Pagtulo na ko niya sa imong hand exercise. Uy, hala, ano man? Nasuko siya. Ako na gani siyang gitudluan kay daggan man siya gipamati sa lawas. Unya, wa man may kabayan si doktor. Wa tingali nimo taro nga og pasabot. Aw, gitarong manggod. Kamemorize manggod ko sa tanan nga hand exercise god. Unya, ano nasok ko man ang imong tatay nga para naman sa iyang kayuhan? Ha? Para naman sa kayuhan ng imong tuyo? Ano man? Unsa day iyang katarungan nga nasuko man siya? Unsa may sulti? Ano ko nung ako siyang gitudluan og hand exercise? Gawa man siya yung mga gamot. Daan ko pa. Payon tag mubalik tong batanong lalaki gahapon kay matudluan siya nako og foot exercises. Tanaw lang nato. Basin mo balik to karon. Dok Imok. Uy. May buntag. Usa bay akong ikalagad, madam? Lingkod, ma'am. Ayaw na. Moderate sa ako sa kong tuyo, Dok Imok. Unsa man ang tana, madam? Mubayad ko bisan pila imo pangayoon. Basta imo lang gyud ko matabangan. Okay nga no, unsa man imong problema, madam? Sa akong tan-aw nimo, healthy man kay ka. Dili ko magpatambal og sakit, Dok.
Doon ako'y gustong ipabarang. Unsa? Name your price. Madam, mananambal raman ko. Di ba nintawang ko kamawaan ng barang? Unsa ko'y dili? Kamao ganing manambal, kamao ginang mo barang. Ginoo ko. Dili intawang ko ingon ana, madam, makapanguros man sa tag left and right nimo, madam. Dili ka gusto 1 million? Gusto kaayo. Imok? Good. No. Ayaw laglain na sa pagsabot ang akong tubag, madam. Ha? Gusto ko 1 million. Pero dili sa ingon ana nga paagi. Pulsa maratahon ning akong panambal, madam. Ha? Kakita ba kag bulang kristal din, he? O di ka batong puti? Tanaw ang mga tao, sige ra siya kitoy-kitoy sila mga kamot. Nay nag-close open. Nay nag-massage. Mga hand exercises na nga akong gitudlo nila. Ug ako sab sila nga gitudloan sa lain-laing klase sa herbs nga makatabang sa ila mga gipamati nga sakit. Sa ato pa, mubalibad ka sa 1 million? Mubalibad ko, madam. What about 2 million? 3 million? Ha? Wa ko magkumit siya. Ngano kung wa ko makatingog imo? Madawat ka? Okay, fine. Aron dili na ka magduha-duha pa. 5 million. Madam, manintal man ka. Akong usbon, 5 million. Take it or leave it. Ay, mauna, buboy. Sila makatintal gid unta. Pero maayo na lang gani kay wa gyud magpatintal si kuya nimo. Hops, ay lag tingog sa boy. Kay actually isa ang imong baba, no? Mo kuan ta mulihok ta imong baba, pero ay lag tingog boy, ha? Kay bawal kang musulti karong panahon na, ha? Ayaw iahat ng imong tutunlan. Padayon lag ugom na ng luya, aron nga maulian din ang tingog nimo. Paminaw na lang namo, buboy. Ayo na lang pagsulti. Kung gusto gi ka mo appeal sa among dialogue, isuwat na lang. Mura kag amang ba? Nay whiteboard, nay marker. Isuwat diya ang gusto nimo isulti. Hay. Balik ta atong Madam B. Grabe niya, no? Mukas to gud siya milyones para lang muhatag og kataot sa iyang isi katao. Ngiga. Wa mo sa tamang utanakin sa iyang ipabarang, oy. Nagiswat si Buboy. Kana, boy. Asa boy? Loo yang buboy, eh. Kabit sa iyang bana. Ha? Kabit sa iyang bana? Niyango. Kaluoy tang buboy, eh. Si Buboy imok. Nitandok. Kailan di ka atong babayana? Balasan. Ay, nitandok na sa... Loo yang buboy. Nitandok na sa dimok. Mura ka itong iro nga ibutang ito sa kanang sadyanan ba? Ay, kita ko, eh. Sulti ba gini mo? Kita mo. Kita ka. Nalala si Kiswat si Buboy. Ako'y nagtudlo niya. Nimo, kuya. Ngano ko taong imo mang gitudluan nako nga di man ko mamamarang. Unsa gyud nasun sa utok nimo? Alala. Nansad. Nalala si Kiswat imok. Looy atang boboy. Ambi, ang milyones ni Madam Kuya. Ang milyones mao'y nasud sa akong utok. Ha? Ayaw, imok. Ayaw. Naglain ng pamati sa imong manghod. Ha? Tinuod ka ma? Ay tinuod lagi. Naabot ko nog 5 million ang gitanyag sa babae. Maunay gisumsuman ros mga marites. Mao ba? Unya ma. Unsa may ilang gipares? Bino or tuba? Nagsumsum ka. Nangutan na kung unsa ilang gipares sa ilang gisumsuman. Ay nag-joke day ka. Joke day to paing. Pagkawa sila may aning mong joke in town. Wag gilain diha do. Tigid ko mahimutang da. 5 million. Sa usa lang kapamilok, 5 million na. Gusto. Mauni ang pinakasakto nga panguntra ni Imok. Kung siya manambal, ako mamarang. Imok! Sige, nga naman ka. Kadit lang biya, nagilis pa ko. Ops. Imok! Asa matong akong brief? Dili matong ako gibutang. Ay, diretso lang ako short, oy. Imok! Lagi ka dyan sa! Nana! Nga naman ka? Ay, di akong brief. Imok! Dali, Imok! Ano siya problema, biya? Imok ang... Gano'n, may talikod mo ka? Ang imong brief! Ha? Style na derong kina-Superman? Ha? Uy, hala, kadyan sa... Iyapag mo ning tawana,
ilob ang shorts kaysa brief. SpongeBob yun ang print. Sorry ha. Naratol man ko kaganina, good. Ano siya na problema? Ato ang akong lula imok. Nangatol ang tibuok niya lawas human nilaglalis ni nang Sabel. Mo ani unta siya nimo pero akong giingan nga close ka karon. Mao nga nihangyo siya nga ikaw na lay maato niya. Nagkilak tag-chest ka katol imok. Nagkakaon tingali siya maka-allergic? Di ba siya allergic? Lambay og pasayan manggani sig sudan ana niya. Wa gyud siya laing gipasanginlan. Sinang Sabel ra gyud. Kay human kuno nilaglalis, mangatol dayon siya taman paglakaw niya. Bia. Oh, kumusta nas lula? Nakapahuay na. Giun sa nimo, o sa imong gitambal? Holy water. Oh, Pag primero, abi kinakog allergy. Pero suma sa imong giingon, ug suma sa sulti ni Lula nimo, dili man gid siya allergic. Bisan mga balhibo sa mananap, dili man siya allergic kuno. Ug sa akong tan-aw, kaning murag dili sab gyud normal ang pagpangatol sing lawas. Mao nga ako lang giswayan og pahid og holy water. Unya akong giampuan. Kaloy sa Ginoo, nakapahuway siya. oh, mo ba? Sa imong tan-aw imo, tinuod ka ang pagtuon ni Lula? Nga sinasabi ang nakaingon sa iyang pagpangatol? Ambot lang ka, pero Pero unsa imo? nakabanter ba ko nilang inahan og anak ning miaging mga adlaw? Nagkabantay nga unsa? Murag dunay something nila. Something? Unsa nga something? Pila na imong nasampulan, ma? Ay, usa pa, oy. Ang apuhan pa ni Bea. Ha? Ang apuhan yun ni Bia? Ay, unsaon nga nagkalalis, manggod mi. Mauto nga sa akong kalagot. Siya akong gisampulan sa mong barang. Oh, Hinaya sa ng tingog ni mo, maoy. ay, Padunggan ka, ug di mahimong mahibaw ang mga tao. Nga, makamaon akong mubarang, ma. Gusto kong mailangaman ang nambal sa mga taong gibarang. Mauna, aron, mas mubilib ang mga tao na ko. bitaw, no? Sige, sige, sige. Ako nang timanan. Karon, ang atong buhaton, kinahanglang mahibaw ta unsa na'y nahitabo sa tiguang. Sige lang, mangita kong paagi. Sa tan-aw nimo. Bitaw no, wa sila kawas-kawas sa bahay tibuok adlaw. Pero ini kagabi mukawas sila. Murag mga umo. Oh, tinuod pa nga ni undang na sa iyang trabaho si Paing. Ang wa ko kay baw. Pero basin, kay wala man ko makabantay niya nga mulakaw og sayo. Ay, di man kita gusto makasaan, no? Pero makapaduda na bitaw ang ilang mga lihok imo. Oh, si Paing. May paingon siya nato. Kumusta, Bea? Imok? Okay lang. Ikaw, Bea. Kumusta na? Di ka bang umusta sa akong lula? Ha? Oh, nganong nagluspad man ko ka? Ngano, Paing? Ha? Putsa ko ng luspat. Ibura ng pananaw, Bea. Sige, tabi na ninyo, ha? Musod ako. Oo. Asa man ka paingon? Musod na. Mag-unsa man ka sa musod? Oh, ay, sorry. Paulin ako sa mo. Oh, asa magkapadong nga to aramang inyo, oh? Naratol si Paing. Pataka na lang adto. Klaro yung guilty. Pero wa pa lagi ebidensya. Lisod kay itudlo kay peligro magkaning masumbalikan ta. Ha? Asa raman na ba? Hibawaan raman gud gihapon as kadugayan? Ikaw ha, amping sa ka ha. Ayaw kumpiyansa niya. Ay, Okay? Unsa man ka? wa oy. Sige oy, pauli na sad ko. Sige. Holo. Naunsa man ka tos biya? Kalit mo nagmugdok. Apasa rin ko yan. Ha? Ngano apaso man? Ilan sa ila. Ngano man kuno? Hala, inaunsa min tawag ka kuya. Uy, ingon pa kang amping ha. Unya, di na mo ihatod. Ngano malaging ako masig ihatod, ha? Abi pa na sa makakita, uyab mi. Kung sa may problema, anak. Kada kong problema anang magtuo ang mga tao sa dili tinuod, Sa ato pa, okay ra nimo kung makauyab gyud og lain si Bia. Oh, Nganong wa man kakatingog dia, ha? di sa tingali manguyab si Biya, eh. Sidi. Kuya, kung mapulaan na di siya og pinaabot nimo. Unya, kalit nga naay manguyab nga murag Anthony Jennings. Mubalibad ka si Bia? Anthony Jennings yun? Di pwede Randy Suson lang? Jesus! Di sa pag Randy Suson or Janjan Lara. Itsapwera na kang Bia, kuya, uy. Tarawa ra, nakuyawan ka. Akong agpason buboy. Hay, haskan. Biya! Biya! Kadiyot! Ano naman? Ngano ka? Ha, ngano di dagan na masag ka? Di niya ti ka maabtan. Ngano lagi di ay? Ihatod lang ta ka. Abot na noon ko. Wa pa magugam maabot. Insa day nitog karan? Inyo. Unya? Sige, solda sa inyo. Mula ka na ko karon. Kanang makasolda ka. Unsa man ning gimika imok? Wa lang. Ay, klaro eh. Sige lang, good. Basta, klaro lang ha. Nakauli na ka nga safe.
Na, Sige, ato na ko. okay laing isulti. Wa, Ngayong pagpaminaw sa Buti mo, Lex Pino. nakauli na siya. Pauli na siya ko. Ambot! Sa langaw na lang yun mo, kuya. Iputan na ba yun kag... Wa ba kailangang isulti? Wa ba yun kag isulti? Gusto pa manilayan ako isulti, be. Hulo, no? Kuya, kadagang pwedeng isulti sa usa ka ulitaw ngadto sa usa ka daga? Unsa man pananglit? Ambot mo, kuya, oy! Bahala kas buhay mo! Bantay bitog maminyo na si Bia, ha? Unya, magilakila ka, ha? Bantay lagi! Magpaprendyo og tarpulin nga dako nga ang gibutang mirise! Awa lagi! Tinutulong mo yun ako ba? Simbak ko sa boy. Unsa simbak ko? Simbak ko yung taon nga maminyo sa lain si Bia. Na, bada pa ka nagsimbak ko kung mahitabo yun. Simbak ko lagi. Lugaw sa nimo eh. Baala na ron. Ay, di na mahinom ko makatog sa gisulting buboy. Askan sa bitaw sa. Askan makakitaglain si Bia. Patay ka gid imok. Pero kung manguyab sa kuniya, tingali, sugtong niya ko. Magkauyab ba mi ba? Unya, mawa na akong freedom. Ay. Dili kayo dagang tawron, kuya. Oh, mas mayo hinon. Kay nagpasabot ni nga dili na daghan ang masakiton. Di ba? Mao jud. Pero, ulo. Uy, daggan sa laging sakyanan silang paing. Kung saan sila ilang ganap? Oh, parte tingali. Parte? Sayo sa buntag? Magbuot kag magparty sila sa'yo sa buntag. Sige. Atong ibutang nga magparte sila. Wa malagitan na kapanimaho og sudan. Chorizo ra man to galing na og nya kadigit ra si kayo. Isigda tingali og pagkaon ng mga bisita. Pero, Hoy, ikaw ba? Sige pamantay, oy. Sige magpamantay nila. Trabaho na ta. Dali, Noy. Unsa may mo problema, Noy? Arang-arang. Sa iyo ra nahuman karon kay dili daghang tao. Uy, hain naman dito ni Buboy. Ako namang usang nagtikaw-tikaw din eh. Oh, boy. kuya! Di maka. Kuya! Ano sa maka? Dakong balita, kuya! Ha? Dakong balita! Ang mata sa agta na lata! May klaro ni mo, Buboy, oy. Panahon pa man ang mampo na imong joke. Kisa pa may mo katawaan na, oy. Wa mo kong mag-joke, kuya. Nagbalita ko. Nakakita jud ko nga nalata ang mata adtong dakong tao murag agta nga gitambalan no ni Paing. Si Paing na nambal? Hulagi! Mao ba? Ug kuyaw kayo ang mga sakit nga iyang tambalan, kuya. Unsa man? Mga sakit, nagibalibaran sa mga doktor. Kuya, wagod. Ug mao itong usa, kuya, nga akong naabtan. Nalata na ang mata atong dakong tao. Unya, gitambalan ni Paing. Dunay ni gawas nga bakukang. Uy, gibarang? O mao na findings ni Paing, kuya. Wow ha. Doon na pa'y findings. Pero kuya, ay, guulan ako ini, kuya. Nga naman. Siyempre, malaban naman unya ni Paing imong kasikat. Mawani naman unya kaniya. Purnada atong pangwarta na. Naunsa man ka, bisag dili na ko manambal. Mabuhi naman ta. Naa naman tinatigom. Pwede ba nato nga ipuhunan na nato gamay negosyo? Speaking of negosyo, kuya, naanad sila yung negosyo gawa sa pagpanambal ni Paing. Unsa? Unsa pa ilang negosyo? Ay, uy! Genuine kining mga batuha. Kining black diamond, protection ni batok sa mga dautan. Labi pa kung ipabuhat ni ninyog singsing o baka kwintas, ay, layo ra kay mus disgrasya. Pabuhat na lang og sing-sing sabil. Aron sing-sing na diretso among paliton. Onya mo, mahal naman na. Oy, kay nano, di mi ka afford. Nahala, sige. Da. Pagpareserba na lang mong daan, kinsay gusto og sing-sing. Ha? Kinsa man ninyo? Ako, 20 ka mo. Daghana. Okay. Sige. Sa sunod din yung balikhanan ang sing-sing, ha? Kadungog ka ato, kuya. Mamaligya silag sing-sing nga anting-anting. Mudagan sa ilang kwarta na. Nga kuya, unsa may atong buhaton na? Ha? Mugamay na lang atong pasyente. Ngano mag-uol man ka? Pasag di na sila. Ayaw kasi na nila. Kung wagi mo anhi para magpatambal, mamaligya na kita kaay sa ana. Ay, paita. Uy, kuya, tanaw. Kita ka kuya. Si Bia, may kuyog na gwapo. Unya, unsa, o naman na ron? Kinsa man to, Buboy? Kinsa to, boy? Ambot lang, pagkong simpong tanon. Ay, murag makapaprint, mangyud kaha kung tarpaulin ini nga 20 by 25. Kinsa man ka to? Da, kuyawang ka sa. Maong samtang di pa uway ang taran kuya. Lihok na! Panguyab na!
Ma, unsa man ron? Da, mga diehard ni Imok, duha ka adlaw na wa manambal ang ugok. Mo nang mga tao sigig sangpit niya. Anong di mo na sila muaray na ko? Samtang wa pa unta mo abot ang mga di-auto na kong mga pasyente. Pwede na ba kung entertain nila ba? Da, pasagdi na lang guna sila, uy. Mga wa man sada sila'y nahutnak. Ayaw panaginot anang mga tawhana. Mao ba? Pero, nga nung wa ka manambal si Imok man, no? Naunsa di siya? Kuya, gawasan na lang ng mga tao, kuya. Tagalagyo para ba ng uban? Di ba kayo sila daghan? Saan man ako, Buboy? Sakit mga ikong dugan. Tikit bawa sa akong hula-hula itong tawhan nga kuyog ni Biya at itong miaging adlaw. Ha? Wala, kuya. Dapayot ka? Nausa ka diya? Siya dapayot. Ang kuyog maghan ni Biya ang gili mawa si mong nauna. Ipag. Bitaw, kuya, eh. Kuya, bisag karon lang ba? Gawas sa una itong mga tao. Maikog sa taong kanila. Lamit na ba kayong putong balanghoy nga daan ang usadihaw? Oh, nakahurot yung tuluan na. Mao ding imugi kong giapura kay midawat na di kadaan og suhol. Nasarabay nagdaog bukupay, kuya. Mao ba? Sige, kawas na. Pasensya na gid ninyong tanan ha. Kung saan nga naglain man guro na akong pamatigod, medyo bungol-bungol ko karon. Joke. Oh. Sige. Magsugod na ta. Kisa may una. Ako, Dok. Ang kalayo gud nimo. Padual ko, Dok. Ngano nagpalahi man kag lingkod? Dali. Anong ko, Dok? Usa may imong probe. Dali. Kani. Baho asag ilok ng tawhana eh. Tambali na dito, tambali na. Ginoo ko. Kasupao ko, kuya! Tigai itaw kung taas ka uto. Mayong pagguminaw sa Hindi Lex madagis Pino. mahal ang baho sa ilok. Dok, kaning. Gibahoan ka sa kong ilok, Dok. Aha? Uwa, uy. Amo ba? Kailangan kay kong, Dok. Namuha naman ganing kasi kikutong, oh. Actually, wala akong problema, Dok. Ang kabaho sa kong ilok. Kuya, pagsulong magmas ko. Daghan raman eh. Sapaw-sapaw na. 5 ganin ni kasapaw ako, ha? Mao ba? Sige. Makaginawa pa ka ko ini. Okay na. Di na kasimot. Dili na. Okay na, Dok. Okay na. Sige, padayon. Dok, mauna to, Dok. Mangayo lagi kong tambag ni mo kung usay akong bahaton nini sa akong ilok para mawaan ang kabaho ini. Nihunong na mangud ko gamit og deodorant kay allergic mangud ko. Uy. Ano yan? Huwag ka matug doktor, anak. Ato na, girisitahan man gay ko niyag deodorant man diapon, mahal pa dyan kayo. Ya, wa magyapon yung pikto, kaskas lang ko kwarta. Bao, may anhin lang dyan ko ni mo, Dok. Pasin ba, ikaw pa yung makasulbad sa kong problema. Tawas gamita. Katog yung original. Dili ka nang gihimo ng sabon og roll-on. Katog yung bato, unya, dukduka og kaning himo ang powder. Unya, ipahidayon sa imong ilok. Kada human gini mo kaligo. Bao ba, epektibo ka na, Dok? Suway! Ano nga mahibaw ka kung epektibo ba? Kada human og ligo, no? Kada human og kaligo gyud. Maayo na nga kanang basa-basa pang imong ilok ba? May pagkabasa pa para mo pilit yun ang tawas. Mao ba? Kada human og kaligo. Aw sa ato ba? Kausara day sa kabuan kay kausara man ko sa kabuan maligo. Nge. Unsa di ay? Kausara ka maligo sa usa ka buwan? Oo, Dok. Kakanahan ba yan nimo eh? Mo nga baho kay kag ilok. Kaligo kada adlaw. Ha? Nakadungog ka kada adlaw. Naglus pa nagtao mag-ingon ni mo pagaligoon siya kanadlaw, Nakuyawan. Yabag tawhan na? Usaon di siya malimaho nga. Kausa sa kabuan naman siya maligo. Kurikungon sa utok ng tawhan na. Bisag si Paing pa'y patambalan na kuya. Di magsilbi. Na, di masab tingali mo tambal si Paing ato niya. Mga kwartahan na bayay tambala ni Paing. Bitaw kuya, no? Ano na sikit mas na si Paing sa mga kwartahan, kuya? Dagan si koneksyon?
Oh, pangapio na oh. Salamat, ma. Kinsa man ang imong gitanaw. Tag-iya ni og mga rural bank, ma. Mao ni akong sunod nga prospect. Unsa man say sakit ka imong ihatag niya? Matastiki. Uy, kasimpol ra bagud di ay. Matastiki mo sad nga mas dako pas iyang sampot, ma. Uy. Mao ba? Oo. Kung dili ra siya ang matastikion karo panahon, ha? Daghan pa unya sila ba? Magparid na sa din sila dinis ato, ma. Og anda mo na sa dako ang mga singsing nga may batong ito. Kana. Kani, kwartang malabo na sad. Dili na day ka kada adlaw manambal? Dili na, kadwa na lang siya sa kasimana. Nga naman, wa kay assistant? Sorry ha, wa na ko ka-assist nimo. No lagi, murag busy na kay Kaylo. Taod-taod lagid nga wa ka man eh. Abi ka na akong minyo na ka. Grabe sad na minyo oy. Abi ra man ako. Nabisi ra ko kuyog-kuyog ni Randy oy. Randy Suson? Dili oy, Randy akong igagaw. Aw, agaw? Imo dito siyang igagaw? Dili mi igagaw. Anak siya sa amiga ni nanay nga taga Mindanao. Wa man siya masuhito din he. Maong ako'y sige kuyog-kuyog niya. Taysa. Ingon ka ganina, imo siya igagaw. Nya karon, di na sad, wa ko kaji. Ingon ko, siya si Randy, akong igagaw. Gani? Akong igagaw, iyang apelyido. Ha? Hala no? Hala no? Unique no? Unique yung apelyido no? Mao gyud. Igunsa ka na sila sa akong amiga nga si Ingrid akong igsuon. Ha? Katawa lagi ka sa kong joke, no? Katawa lagi ka sa kong joke. Medyo katawanan man. Pero, kuyaw sa din ng kanang randiha, no? Anong kuyaw? Di ko ka mo igbahog pa rin, ti. Posible nga iya kang panguyaban o pagkaslan. Hala, uy. Over kay ka. Kay magpakasal sa di ay ko. Bisa na sayod. Dili ko mo igbahog pa rin, ti. Oo, dili mi igbahog pariente. Pero ighumot mi. Nagkuyog na sad sila. Nagkatawa-katawa. Animal ko ng imuka na. Unsa ka? Kung patilawon ko nis imok sa kong barang 101. Gusto? Patilawon ko ning animal. Tanaw na to muduol pa niyas biya. Unsa? I-cancel nimo ang pagpanambal karong adlaw? O ma, tungod kay doon ako importante kayong buhaton. Og ayaw ko disturbo ha. Bisan sa pagkaon, ayaw jukog sang pita. Uy, kaanugon sa atong kita rong adlaw. Muanhira ba to karon si Mr. Jeffrey? Galante ra ba kaayo to doon? Gawa sa iyang ibayad nimo, magdapag ito sa regalo nako. Inaunsa ka man, uy. Unsa man din na ka-importante ng ibubuhaton ba? Naadinhin nakasalalay ang kaugmaon sa akong love life, ma. Nga naman dong, imong lumayon si Bea? Unsa ba imong buhaton? Akong barangon si imok, kanang barang nga way kaayuhan. Barangon ako si imok, ma! Iyan ang gikalis ang akong pasensya, ma. Tama na, sobra na. Ay, pastilan. Tungod lang atong Bea, imo nang usikan ang milyones nga ihatag sa imong mga pasyente? Lang, imo lang ang gilang, ma. Ako ning kasing-kasing, ma. Inilab kay ko ng Bea. Nahibaw ka gyud. Ay, lagi. Pero wa man kay gibuhat. Sige lang magagata-hata. Wag ka manguyab. Bisag ka usawa ko mahinomdom nga namisita ka niya. Di naman na uso ang pamisita, good. Di na uso da. Kamura man siya nagbutbuot na dili na usong pamisita ba? So ay pamisita dito. Di ba apurahon pa nas Bea siya ginikanan nga sugton ka? Na, mauwaw ko eh. Badiha, kung maon ang dili ka makamaong mamisita, pasag din nas Bea og imok. Ayaw cancel sa imong pagpanambal. Naon sa masad ka? Ganon nagsinyas-sinyas na masad ka? Isuwat. Kaya di ko ka mo mubasa ng sinyas-sinyas ni mo. Masad bayag, kadimao ng imong sinyas o ba? Isuwat. Paspasa. Doya, boboy ay. Gitun. Gitun sil ka? Mirisi. Mao na lang hangul og tamis ba? Di gani kamuhulong ang imong bisyo, boboy. Di lang gina tonsil ang imong maani, anak. Diabetes pa gyud. Bahala sad ka, butaan ka na bitaw. Basta kay ako, malipayon kay ko kay bading man ditong gwapo nga kuyog ni Bea, palaki-laki ra man ditong barug atong tawhana. Di ra di ko angay nga may secure. Ayo, imo. Aboy, bisal. Ano kay mga pasyente? Nana si Bea.
Lingkod na lang ta ha. Magawas na turon si imo. Kwatuwat lang tagamay. Hi guys! Hi Bia! Welcome. Kumuta ko na to. Bitaw no? Parehas ta nga humot. Kalain ni mo, uy. Manimot man ka. Ikaw pa sa gani. Simot mo ni mo. Taka lang kada. Nganon kay ba man kang humot ko? Ang kikaligo matingali ni mo ang pahumot. Kakita ka sa uban, oh. Nanapong na lang kay isog kay is ilong. Agoy. Unsa man manong? Arthritis? Mo naman tingali ni Dok Imok. Tanawa. Nihubag mo na kong tuhod. Agoy. Tuhod. Gout naman eh. Nagtumar na kagtambal ini. Ay, wala lagi Dok. Kay mahadlok mong ko na mga tambal nga mapalit sa butika gud. Nganong mahadlok man kas tambal nga mapalit sa butika? Ang angay nimong kahadlokan kanang tambal nga mapalit sa hardware. Koan lang. Hardware? Di lang dyan lagi ko, Dok. Mas may nanggikan dyan ni mo kanang morisita ka kay side effect. Mao ba? Sige. Dok-dok ila niya nagluya og ahos. Di ka mo samot ng kahubagan na, Dok. Nganong mo samot man? Dukdukan pa man ni mo. Di pwede sa tantaran lang na dukduko ng mga ahos ug luya. Ako kasagang da. Kung sa iyang una lang ka na ako ipadukdok, no? Dok. Kaning, Dok. sa tadtaran lang idokdok manong, okay? Sige. Luy, to og ahos, no? Apili nila sa suka. O niya, butangig asin og paminta dahon. Dayon, apili og isda. Kadaghan ba? Kay nga naman, Dok. Para 2 in 1 na. Tambal og sudan. Uy, naabot naman gihapon og 2,000 akong kita arong adlaw. Boy. Ailag tingog, boy. Yun. Naabot ra gihapon og 2,000 akong kita arong adlaw, boy. Abi man ako kaning dili ra kaabot og 1,000, boy. Kadakuan ning grasya, boy, Ay. Tanawan na imong ngipon, no? More aksyo gawas. Musulti ka. Ay, sag tingog. Uy, agitang bata, Ay, lag atim og sulti. Paminaw na lang nako, ha? Magmonolog ko. Minaw lang. Pero, boy, kining... Ang pinakadakong grasya nako karon boy, na sweet kay nako si Bia. Kaming duha sweet na. Mura sa mig uyab ba, bisag dili. O kay bawo ka boy, mas maayo man gid nga dili mi uyab kay mas kilig. Ug kun magkauyab gid mi, ha? Kadugayan ana, mapulaan man. Mao nga mas maayo tingali nga Y label, di ba boy? Kana. Sige. Pag-roll lang diya sa imong mata. Basta kay ako, ha? Bia. Ay, sorry. Ala, bakurat, mangka, uy. Sorry. Ay. Paulay na ka? Nga naman. Wala ka ihatod di imo. Nga nang iya man kong ihatod. May magwa akong katuod sa amo. Uyab good mo. Di man ko uyab. Ha? Mao ba? Kun mao, ihatod di ka? Nga no, uyab ta? Bi, ay pag-ali da, bi. Kay kadalit ko. Bia, kadiyot lang. Usa man. Kuan ka nang, apit na ba ko madato? Onya? Aw, pwede na kong magminyo. Onya? Kining, kuan. Ako imong nauna-unaan? Unta. Sorry. Wako'y gusto ni mo. Excuse me? Paeng? Ma! Naunsa man ka? Ma, sakit kaya ko dugan, ma. Mamatay naman tingali ko ini. Unsa? Uy, Ginoo ko. Magtawag ko ng ambulansya. Kadiyot. Hindi ba tambalan ng doktor, ma, uy? Giprangkahan kong Bia, ma. Wa ko na siya gusto na ko. Aw, nakapanguyab na gidi ay ka. Wa. O diya ka nung iya ka magkaingan nga wa siya gusto ni mo. Nagpadungog-dungog naman ko. Iyan naman kong giunha noon. Wa ko katingog, uy. Nasirado akong bukog. Sakit kayo kong dugan, ma. Murag nadugmok ang akong kasing-kasing. Aw, kung wa siya gusto ni mo dong. Pagitaglain, uy. Kataghan na sa babae diha. Pero si Bia nga ako gusto, ma. Wanay lain. Si Bia Alonso na lang. Lawkawa sa ni mo, may. Tukam sa tani mo. Ikaw ba? Kano gilakilakan man to ni mong babayhan na? Nga wa man kasi makagusto ni mo. Pangita o ganang nakagusto ni mo. Siya ragi akong gusto, ma. Siya ragi yun. Bes, lumaya.
Pasensya, Bea. Wa man unta ko'y plano nga lumayon ka. Kay gusto ko nga imo kong mahalon sa imong kabubuton. Pero kahit ka man, mao nga, pahumukon tikas akong lumay 101. Mga ingon ining orasa siya moagi din. Paingon silang imo ko. Muta ko. Og inig-agi niya, ako dayong ipasumhot niya ang lumay. Okay. Mangita ko kataguan. Kanang igo lang ko nga makadungog sa mga tunog nga nagsingabot. Di mahimong makakita siya na ako daan kay labi siguro nga wala kayo magid siya. Gusto. Kanang ref nga guba ay daplin sa dan musud ko diha. Pasensya kayo ha. Dili ko ka-assist ni mo imong sa unay ayay man. Don't panic. Why problema? May rasad nga mitiks kag sayo nako. Natuday ni nako ning tsa nga akong binuhat. Imna lang gidayon ni. Usbion niya gabi dahil katog. Sige. Salamat ha. No problem. Noon ko nakaanhi. Mamahaon na imo. Ayaw na, Mader. Kumana kong painit, dayon na kong anhi din, he. Adto na ko. Ambing. Salamat, Mader. Abiya, sige ha. Di na ko magdugay. Pahuay, good ha? Ang po imo. Sige, bye. Adto na ko. Mahuas din hiyoy. Pero gamayng antos lang pa eh. Gamayng antos lang. Karong taod-taod, mukha niya tos Bea. Sorry, Bea. Pero di kagyudron kalahos sa ilang imo kay masangit na kanako. Uy, nanas Bea. Kumausat din siya mutagoy. Puporman ako. Kinahanglan nga di gyud ko masipyat ni. Kinahanglan nga inig-abot gyud niya sa akong tungod. Ako ay siyang gasmakan ug pasimputon ining akong super lumay. Puporman ako. Kinahanglan nga di gyud ko masipyat ni. Kinahanglan nga inig-abot gyud niya sa akong tungod. Ako ay siyang gasmakan ug pasimputon ining akong super lumay. Ni aragid siya. Ni aragid. Ito na. Wah! Dubi. Di ka na makaling... Paing? Hala ka. Paing, ganong kalit man kung na-inlove ni mo. Paing! Ganong, dili! Paing! Ay, kubiyahe! Hoy! Paing! Oy, Paing, naunsa ka diha, oy. Hinayarating mo. Ayaw sampit lang ako nga na. Ay saba nga ni ako. Kinuo ko. Ngano nakapatay ka dong, ha? Kinsa man ito napatay ni mo? Nganong imo man yung taong gipatay? Pastilan, magunsa na lang ko kung mapriso ka, Paing. Ngano man? Ikaw mapriso? Ako magkapatay? Pero gano nga... My love! Mahing nang mo ako. Ing na nga, wapak ko mo pa uli. Sukad nila ka. Sige na. Usay, gano ba? Basta. Paing! My love! Paing! My love! Putago ko ba? Unsa ba ning... Hello? Isabel? Paing? Paghuwat! Unsay imong tuyo? Nang Isabel. Masabel. Unsay masabel? Masabel. Dayabag ka na diha imok? Adik ka? Sorry kayo. Nahibaw ko nga nakalitan kanini pero nagkasinabot namin ni Paing. Unsa ba nagkasinabot, oy? Unsa man di inyo gisabutan? Nagkasinabot ba? Kami na. Pagtarong diha imo ka matamparos na tamang yung karon. Pagtarong diha. Don't. Pagtarong! Ay, kasuko, Mader. Masabton di ka. Ako mismo nakalitan sa bini. Huwag ko magdahong nga may pagbati ba din ako si Paing. Unsa? Nayabag ka namang yung tingali imok, uy. Ngano gud in taon? Hoy do, tinuod nga lalaki in taon ng akong anak. O ang iyang nagustuhan, mao si Bea o dili mahitabog ikaw. Pero iya kong giat ngan ganina, Mader. O iya kong gigakos og kalit. Ha? Yes, Mader. Ug mo ito na napukaw sa mga akong pagbati. Ug akong na-realize nga may pagbati sa day ko niya.
Jesus, Ginoo! I love him. Kilatan magkatay ni kahimtang I love him pa kanila. Ginoo ko. Pero, Mader, na siya'y manggod og kalit si Paing o bidagan? Na siya'y. Na siya'y. Uy, Mao nga, pwede ba, Mader? Magkisulti ko niya? Magsulti migtarong. Sige na, Mader, please. namarog, uroy akong balhibo hangtod karon. Napay pina-beautiful eyes ang kanahan nga nihangyo nako. Apag ka na lagi lugiton sa mata lagi. Mayo na lang gani kinadasa kong ulo-ulo nga paadtoon ti kas ilak kung moabot ka na. Ma, usaw ba ako, ma? Uy, kadako na ba nung problema ini? Si Biyaw na utay ako lumayon. Ang animal nga imok naman noon ako nalumay. Aw, ikaw may nagmugnaan ng lumaya. Ikaw na siya makabakwe, ana. At timan na dayo na. Ang problema, ma, kay uway pagkahuwas tong lumaya nga akong gibuhat. Oo. Mauto ang lumay nga akong gitawag og eternity. Eternity? Uy, naunsagod intaw na paing. Sulay di ma, uy! Ay, muragya po ng saoy, kinagtanga-tanga ka. Nganong wa magyug kuno nimo siguro abi nga si Bea gyud ang imong malumay. Wa man ka magtan-aw god. Sabi magtuo nga muagis paing adtong orasa. Si Bea ra magyud ang muagi dito. Inigpaingon niya sa ilang imo. Ay naniguro lang gyud unta ka. Imo gyud unta gisigurong daan kung si Bea ba gyud ang nagpaingon aron unta way palpak. Unya unsaon naman aron? Perti namang palpak ka nimo. Unsaon man din ako, ma? Unsaon naman din ako? Ay, ambot nimo. Ay kung pangutan anak paing. Matabagi ko ini. Tabangi ko. Di ba mo maglugay nga ingon anas imok? Nayabag na magidoon ni, uy. Ay, mao gani. Kakinsa man din sa ako. Ako? O naraman din na. Pesuluhan ig sulbad. Ayaw ko kapil-apilaan na. Imok, paminaw na ko ha. Yes, Mother. Paminaw gi ko nimo kay inahan gud ka sa akong palalab. Palalab. Ay, Ginoo ko. Atakihon man ka kalit ini. Naminaw na ko, Mother, pero wa pa kay gisulti. Nagkibot-kibot lang yung baba, Mother. Oo. Kadiyot, nag-self pa ko, kadiyot lang. Paghuwat na lang yun nga, muadto sa inyo si Paing, ha? Ayaw na lang pagsigig anhi. Nakalitan pa lang to siya ining nahitabo karon. Basin ugma o sunod adlaw, bupauli na to siya. Huwat lang yun. Dili ba yan ni basta-basta ang nahitabo ninyo? Maog yun. Di gini basta-basta, Mother. Ako mismo nagkalitan sab niini. Mo man gani nga gusto gid ko nga magkasulti kami heart to heart. Heart to heart. Kay gusto ko nga maklaro ni. Gusto sa ko nga mangutanan niya. Kano sa lang siya nagsugod og kagusto nako. Mother. Kamo na lang unyay pag-istorya bahin ana ha. Tanaw ako mata, Mother, magpakit-cute ko na. Mother. Agoy. Kangilan pa yung tanaw. Sige, pauli na dito kay mo pahuway kog sayo. Ha? Sige, pauli Mother. na. Sige, Mother. Basta ikaw. Ya, Mother, ato na ko. Sige. Good night. Ay, kanahan, ginis Paing, giapil-apil yung ko ini. Hingaw lagi, way tao sa tugaran nila ni Imok. Mausad sa ila ni Paing. Mga ingon untang orasa, aron aligray naman yung tapita. Padaganay naman untang pasyente ning duha. Nanglakaw ka sila. Uy, hain ka ni sila, no? Giliw ko, miss na miss kita. Sana'y di na magkasama. Na-miss na yun ko niya. Nabuang na kako. Ganun di magid mawas ako nahula si Paing. Paing. Ganun kalit man ko nga mibati og gugma niya. Nabayot na kako. Pero gano'n nabayot man ko nga, tunay man kong lalaki. Ha? Lalaki tayong pahaga, libog ko, ani ba? Ay, sakita besto ka sa kamingaw ini. Kiliw ko. Miss na miss kita. Sana'y laging di kita kasama. Sakita ba yan? Gusto lagi ko nga. Bahala ka niya. Padayon kong istorya. Gusto lang ko magkakita niya. Gusto lang ko magkikisulti niya para magkaklaruhay ni. Mukanta lagi ko para nga ako ipahungaw ang akong kamingaw. Bahala ka niya. Giliw ko, miss na miss kita. Tara, gusto ko lagi kitang kasama. Giliw. Karoon pa ko nakarealize. Imok. Abot, disprasada imong kanta ay. Biya?
Ikaw gid ha. Uy, ni ano ko. Ni naman ko. Ay, dali na kay ko na ayo tungod sa imong tiya nga gipainom na ako. Thank you, ha. Grabe, good ka-effective tong tsada. Usa naman kaadlaw na ayo naman dayon ko. Tuod, di ka manambal karon? Hindi lang. Naakay lakaw? Ako'y gipaabot. Bisita? Medyo. Anong namuwaman ka? Excited lang ko sa iyong pag-abot. Mayutag magpakita siya na ako. Kinsa di mong gipaabot, nagkaila ko. Ngayong pagbuminaw sa Let's Lain na din yung mainlove ta, no? Maghigawa usman ta kung dili ta makakita niya. Imog. Bia, Unsay pasabot nimo? Bia. Sorry, ha? Ngano di ay imo, pailain na ka? Oh, May lain na ba ka? Tumag ako. Bia, sorry. Pero di ba sa tauyab? Kuyawan ni mo sa? Gahapon pa lang gani. Sa'yo kayo kang niadto sa amo nagkatod og tiya kay nabalaka kay kanako. Unya karon, moingon ka sa ingon anak ka sayon nga doon na kanilain. Usa nito imo nako, bugal-bugal? Pero wa masagi ko manguyab nimo officially, Bia. Wa lagi ka manguyab, pero ang imong mga lihok, action speaks louder than words, baya ha? Unya karon sayon na ni magsulti og ingon ana. How dare you gud nimo? Bia, sorry gid kayo. Pero sa tinuod lang. Tinarong sa tunga ako mga gipakita nimo. Wa ti ka bugal-bugali. Kuya, ano mo ingon magkano na kailain nga na inlaban? Bia, ako mismo. Ako mismo nakalitan sa kunini. Wa ko magdahom nini, Bia. Wa ko kay bao. Unsaon ti ka sa pagpasabot. Basta kay... Kalitag kayo ang tanan. Kalitag kayo ang tanan, Bia. Kaysa gay na siya. Nagkailaman ka ko. Kaysa di na. Kinsa! Si Paing. Unsa to? Kinsa? Paing. Ha? Si Paing. Paing? Oh, Si Paing? si Paing. Ang Si anak, Paing? ang anak din ng Sabil. Si Paing anak ni ng Isabel? Gibugal-bugalan ko nimo? Wa. O siwa! Ingon kang na-inlove ka sa lain. Ano mo ingon ka si Paing? Wa ko magbinuang, Bia. Seryoso ko. Wasa ko makasabot gano. Pero mo na tinuod. In love kay kong Paing. Nayabag na ka? Ambot. Basta kay mo na tinuod. Paing. Paing. Wala, no? Ikalain. Bia. Diyang iya kong di kalit sa pagkakos. Dito na ko na-realize nga in love ko niya. Unsa? Paing. Ay, kalain. Iya ka gigapos. Tino ba na yung ipanulti mo? Ha? Tingali ba yung gitripan lang ko ni mo, ha? Wa, Bia. Ha? Nagsulti ko tinuod. Oh. Paminaw, ha? Mo ka na nahitabo. Kalit-lit kayo. Mura bag magic ang tanan. OMG. Ug hangtod karon. Dili ginago masabot ang kamingaw nga kung gibati niya. Oh, Paing. Ay, kalain. Gilumay ka niya mo? Ako na tingali to yung tuyo. Og na timing lang nga ikaw ang niaga to napita. Lumay? O imok. Hala, gilumay ka. Nga nagutong na yamang kang gakson, be. Nagtuog ito siyang ako, ikaw. Mau ba? Oo. Dili ba di ay nga iya tong gibuhat tungod kay daan na siyang may gibati nako? Nayabang na dyan ka, imok. Nayabang na dyan ka. Nalibog kang nagribal mong duhan ako. Gilumay yun ka. Kadili na tinaw ang imong panguna-kuna. Nag-agad na lang kas imong gibati. Wa na mo andar ang imong utok. Ako? Kilumay ni Paing? O lagi. Wa na'y lain. Naingon ka, anak, tugod kay gilumay ka. Kung mao ka na, may pagbati gid siya nako. Ngano ko gyama kung lumayon kung wa pa? Iya lagi kang nalumay nga wa tuyo. Aksidente iyang paglumay nimo. Ako iyang tuyo imok dili ikaw. Pilir sa kabiyada. Masyadong bilib sa sarili.
Ma. Naana siya nanuktok. Si Imok na sada. Nang Sabel, maayo. Oh, ala. Si Bea. Lilia, ma. Lilia kung wabas Imok. Sula ba ya ini? Uy. Uy. Wa. Pasudla, ma. Unya, sirhidin ng pagdahan. Maayo. Maayong buntag nang. Naasti paing? Sod. Ay, Bea. Lingkod. Hoy! Ngano kutang managpa mang kabeya? Sorry nang ha. Pero dako kayog sa ni imok ning imong anak. Oh, Bea. Ako tay imong lumayon unsa. Tubag! Bea. oh! Ikaw unta pero nasipyat lang siya. Ma. Ay, di na lang ko magtago-tago, God. Kaya bisang bubalibad ka, dili magyapon din sa butuo. May pagsultihan si Nood. Ma. Pwede ba biyaan una minimo? O niya, God, saon ka? Unsa? Unsa ora ko paing? Ha? Dili ka ha nga si Paing ang may buhaton ako nang? Sige na, ma. Biya ilang mi. Palihog. Biya. Saan ba sa gini mo eh? Biya, nabuhat ng ako tungod sa kung gugman mo. Pero, nasipyat lang sa gyud ko. Nagdanghag. Pero nagpasalamat lang gihapon ko nga si Imok ang naigo sa lumay. Kay kon ako pa, mura sa doon takog buang karon. Biya, mahal mo kay tika. Promise, isitulton ako si Imok o pagkahuman. Mula ba na ko patas? Manguyab na gyud ko nimo sa tinarong. Mag-usa na lang ko, Paing. Mag-usa na lang ko. Imok. Imo lang gidwa-duan lang ako pagbati. Imok? Naibaw ka ba usay ako gibati karon Paing? Naibaw ka ba? Imok. Sakit. Kalma lang, ha? Sakit kaya kong dugan Paing. Sakit. Sakit kayo. Imok. Pasensya gyud pero di gyud ikaw akong tuyo. Pasensya? Patay. Madara ka nagpasensya Paing. Nag-uros-uros ka ron hanggang kung gugman mo. Ingon lang ko yung pasensya. Pero, Imok, nakadungog tingali ka sa nga nasipyatan ako, di ba? Nakadungog siguro ka. Nga nagdanghag ako. Kaya ang tinuod, si Bia ginuntang akong lumayon. Oh! Nakadungog ko, kay dili ko bungol. Nakadungog ko nga aksidente lang ang nahitabo na ko, pero unsao naman lang lagi ni? Ang ako gibati karon, ha? Unsao naman lang ni? Imok. Kontrola ang imong gibati, Imok. Pangitaan na og paagi ni Paing. Iya man ang binuhatan. Pangitaan gyud niya paagi. Oo. Gilaliman lang mo. Gilaliman lang mo sa ko gibati karon. Sakit. Nga magkadungog taga aksidente ra di ay. Nga wala na tuyo Nga wa ginay ko mahala. Imok. Paing, I love you. Inuok. Patay. Imok kami tayong tao ng imong utok. Fake na ang imong gibati. Fake. Dili na tinuod. Linglara na sa lumay. Mauna, Imok. Sige lang. Mangita ko makapahuwas ana, ha? Pasensya gyud Imok. Dili Paing. Mawasan ako kung maangkunti ka. Unsa? Niyabag. Angkun ako, Paing. Patay. Imok. Na ibog yung nga dili na pwede, Imok. Dili pwede? Pwede yun. Pwede yun. Imok, buhi ko. Kini mong bulog ako ni Kapong. Patay. I love you, Paing. Patay. I love you, Paing. Pag-isa ko doon. Imok! Imok, Di na ko. di na ka? Daga na to iyang nahigop nang. O okay na siya nang. Mayon tagbaulian na siya. Naulian na bitaw na siya nang. Nakahigop na gani. Ay, baulian ang pangutok ba? Aw. Mubarog ko.
Oo. Dalipong pa ka. Lingkod sa balik niya. Sandig. Sandig, imok. Sandig, dali. Kadiyot, tarungan ako ang una na. Kana. Okay na. Si Paing. Ay, batay. Gita na sa... Asas Paing. Ako gipalayas. Imo. Anong imo manggit palayas na? Lak naman sa Diyoy. Magusa naman lang ko. Paghilom na yung taon diha imo ko. Labad na kikinig akong uni mo do. Saan din ako na? Sama ni si mong anak lang. Iya kong giamong. Aga kong pagpati. Ay, lagi. Pero paghilom na lagi. Kikabuhion kay kong maminaw ni mo. Imok. Gigilak. Imok, ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka sa pangitag Paing. Pangitaan ng solusyon ni Paing. Inigbalik ato, masulbad na ning tanan. Hasula na noon ini. Nahunong na noon ko sa akong panapi. Saan ka na ako magsulbat si Imok sa? Saan ko magsugod? Saan man ako siya pagtampal? Katawang lumay nga akong ibuhat para manong tatong biya. Tuyo matun ako nga way kaayuhan. Tay pa. Nga nung ayuhon man tuod na ako si Imo? Nga nung dahil kon ako na siyang pasagdan nga ingon ito. Gusto. Di na nako siya ayuhon. Pasagdan na nako siya hangtod nga mabuang siya. Sa ingon, wa na unya ko'y karipal. Ha?